Matod pa ni Apostol Juan, kamu iya sa Dios mga gagmay nga mga anak, og nakabuntog kanila tungod kay mas dako pa siya nga anaa kaninyo kay kaniya nga anaa sa kalibutan. Siya iya sa kalibutan, busa nagasulti siya mahitungod sa kalibutan ug ang kalibutan nagapaminaw kaniya. Mabasa sa unang Juan, uluhan 4, tudling 4 ug 5. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit Karon mga higala, aniya kining sugidalon nga naguluhan. at sa Cruz o Diablo! ang langit ay hangin na dalisay ang Ikinangitan ako. Ako? Ikay dundun? Ako. Ta. Lamano ta, dundun. Ah, Tawag akong Fran. Kun Franny. Maghimo kitag transaksyon kung unsay imong papel dinis basura. oh. Mga ganay akong ipaabot, Pat. Mahinay ko na kaya ay. Pila imong tao. Sa pagkakaroon, na ay upat. Upat? Sa mga dungagan pa. Kon. Oh, bahala gud ka. Basta andekta na kong bata. Ikaw. Bahala ka kung pilay imong gaway, basta anhina mo ipangtaktak. Okay. Okay. Siguro agyod. Ah. Yatag na ko din mo. Dawata. Oh, Numero na sa mga tighuwad o mga basura dinis dumping site. okay. Okay. Nabasa nimo ang mga ngan ubos sa matag numero? Maunay sa lang ako kutak. Bright ka lagi. Oh, mao yun. Alright. Right. Paminaw og maayo. Aron dili ka gyud masipyat kung pilay imong hatagan namo. Pila ba? Nakita nimo? Oh, usa ka sakyanan. Misakay ang pag-umangko ni Goryo. Pero, wa mo larga ang sakyanan. Gisirahan lang ang pultahan. Nya, wa sa magdugay. Miable pagbalik ang pultahan. O nya, nanaog ang pangumangko ni Goryo. Ug misitulag lakaw. Wa gilingi-lingi. O nya, mibiya sa dayon ng sakyanan. Ang iyo siguryo nga panidaan sa niya iyang pagumangkon. Oh, Chris. Chris? Niya na siya, Chris. Sakay mi kay gipasakay man mi. Gihatod na namo ni. Gihatod na namos ni Tomas. Nawag tamaw ka dito sa materiugod. Gatod na ako sila si Tansing ug Manong Tomas. Dili sa basura. O nagkasulti na sab kami sa Manong Tomas. Nainamdum ka ba ni Nang Teria? Ni Asia? Nang Teria? Si Chris. Chris, nahinumdum ka pa nako. Usa ka sa di na ko malimtan naman ang teriya. Tungod sa imong kamaayog batasan. Salamat, Chris. Nahinumdum ka pa di ay nako. Oy, kagwapo di ay nimo. Oy, dili ba day imilin? Sige, ato na mi si Nang Teria. Tananang? Salamat sa imong pagdaod din sa basura ng teriya. Sige. Tananang Teria. Doktora, Ha? Unsa man, doon na ka tuyo?
Daghan kay salamat. Oh! Franny! Dali! Lingkod rin. Bayang hapon ni mo, Ma'am Roda. Hi, Franny. Franny, kumusta man? Ikasulti na nako si Dondon, boss. Good, good. O niya? Maayo na naman pagkasabot. Karong kadlawon, sugdan dayon ang pagtaktak dito sa basura. Gihatag na nako ang mga numero sa garbage truck ug ang mga ngan sa mga tao nga mao'y iyang duulon aron kuhaon niya ang mga drugs nga giipon og karga sa mga basura. Franny? Mao kini ang akong giingon nimo, Rodora. Ginasab na ko si Franny nga adunay bulawan sa basura. Na, aron imo masabtan, ingon ini ang pamaagi, ha? Pipila ka mga truck sa basura, ikargahan natog mga pinutos nga mga drugas. Di good mailahan tungod kay basura sab kining tanawon. Apan doon na ilhanan nga ang sud sa mong putos mga drugas. Wow! Kanindot ko sa maong paagi. Sa ato pa, mulahos-lahos lang kini sa mga checkpoints o sa monitoring sa mga pulis. Sa mga pulis nga dili atoa. Oo, kaya kinahanglan pa ba nilang inspeksyon ang baho? Langog ug hugaw nga basura ka na! Wow! Kaya may mag-monitor be? Monitoro nila ang truck sa mga basura nga ang karga mga basura? Okay. Pinagi sa mga truck sa basura, pinagi sa labayanan sa basura, pinagi sa mga basura, hayahay kaayong maglusot-lusot ang mga drugas. Ya, usapan. Okay ras, Dondon? Okay ras Dondon. Ug aron wag gyud magduda. Magbasuriro sab si Dondon ug ang iyang mga kauban. Basuriro gi silang tan-awon nga musugat sa mga truck sa basura. Usapan. Nalubog ng bata. Oh, Mhm. ikapoy ka sa kung tanaw ni mo da, Emeline? Munawas ko sa kwarto, magpahuway ko. Excuse niyo duha pa, ma. Nay Fanny. Oh, sige, doktora. Kung milampos pa ang anak ni Timyong, jackpot gud sila tungod sa katahom ug kaanindot ug barog sa inyong anak, Ma'am Roda. Libero ka naman, Franny. Malakaw ka na? Mag-meeting mi sa taga-trucks basura, Boss Victor. Oh, sige. Limot pa na ako. Sige. Langkaw na. Og, pahibaw ako sa resulta, ha? Okay. At tanda ko, Ma'am Roda. Bye, Franny. Roda. Layo kag pananaw, Victor. O sa may naas imong hunahuna? Ubalayon niya ko. Asa? Doon ako'y pakikitaan nga usa ka tao. Dahil Emeline. Yan ako ng tirya. Di ara ang kape ni mo, Inday. Salamat na. Ay. Hangtod karon nagsigi gyud kog huna-huna. Wa gyud ko makatuo nga ingon ni adto kaambungan si Chris. Ay, naklaro gyud ako siya. Oy. Gitutukan ko gyud siya maayo. Nagsige man lang kag balik-balik, anak ng tirya. Kapila na ka na mo balik-balik ka. Di man ko anday Emeline oy sa kagwapo ni Crisanto. Ikaw di ay day. Wa kagwapohin ni Chris? Di man? Uy, kalain. Naaraman ko nung pagumangko ni Goryo. Tibok adlaw ko nung nga, way lakaw-lakaw. Naaraman ko nung nas ila. Tabangi ko, Samboy.
Hugaw man silang pagtanaw sa basura. Apan giampingan ko kini nga magpabiling limpyo. Nakasabot ko, Chris. Ay, kabala ka. Oh, Chris. Sama ni? Kinsa may Chris sinalwa. Siya. Siya si Chris, sir. Chris. Ako si Vic. Ang amahan ni Doktora Emeline. Og kinay kong kuyog, mao ang inahan ni Emeline. Si Rhoda. Dalian na ng imong tuyo, oy, Victor. Kung dahil ba pa kumiyadin niya nga atong tuyo, diligid ko mauban. Kay lang og baho, og hugaw kining dapita. Niyami mga ginikana ni Emeline aron maghatod sa among pagpasalamat sa pagluwas mo sa among anak. Ihatag na! Kay kasakaon na kay ko din he! Paitang paminahon, eh. Hila sa ka. Baho ka sa mga lugar. Gilood ko! Balik sa sakiran ka. Ug panirado. Paandarang sakiran ug ang aircon. Bahala ka diha! Ano na? Ba't ko rin kapitan? Wa dayon mi makapasalamat kini mo tungod sa kabisi namo adlong tanan, Chris. Apa di pa uhe? Kay niya magyud mi dinhi karon. Ipaninguha namo nga matutunan jud ka. Dahil chike. Dawata. Gisuwat niya ang kantidad silbing bayad sa pagluwas mo sa akong anak. Di ko makamaombasa, sir. Di ka makamaong mubasa? Nagpasabot sa nga di ka makamaong musuwat. Og sigurado yun niya maproblema ka tuon sa pagpakas ining maong tseke. Niya ko'y cash. Hatagan ka na kong cash silbing bayad sa imong pagluwas ni Emeline. Dili ka bayaran og 20,000 kadto sa 50,000 ka pesos ang nahimo nimo ngadto sa mong anak Chris. Mga may usa ni katus ka libo ka pesos. Ay, gamay ra kay ni para namo. Apan para na yun dinhi sa basura, dako na kining kantidara. 100,000 pesos atong isibuano, ha? Usa ka gatos ka libo ka pesos. Nawata na yun! Sirhi na yun! Kay baho kayo! Onya. Purduha sa mo, eh. Nagsige ka magbusina ni, ha? Papresyo sa... Nga naman di ay, nangayo og dako kaayo? Ha? Nangayo og milyon? Sobra naman sa lang milyon. Wa mo dawat sa kong gitunor nga 100,000. Gigamian lagi. Ay, di rin siya gigamian. Di mo gyud mo dawat. Kita ka man tingalan niya gibiyaan ko. Kita ka? Why, tinog-tingog ka ni biyan ako. Oh, magsakit imong tiyan? Tanay! Kausara mi tingog. Kausara sad mi tubag. Di makamao mo basa o di makamao mo suwat. Pero ang mga mata, ang iyang tinutukan, murang mula pos sa akong luyo. Kano ko, nay? Nga mo man niya dawata? Katakol atong kwartaha, ha? Ha? Ako pa to. Di pa gani ito, ako nagubon na yun. Ano nagigagloonggob tansing sa? Oh, sa pamadugayan. Grasya na kunakod. Ambot sa bito ng tawhana, eh. Dugan gilming kaubanan na niya. Sukat pag yung mga bata pa, mi. Lisod king sabto ng kinaiyaan ng Chris. Na, wala ko mga utan na, eh.
May biya ko sa barong-barong. May pauli ko. Ay, ano ko na, uy? Oh, nga. Sa mataan ni Ron, ha? Mag-unsa mo tagini? Namalihog si Chris nako. Saon nga. Wala ko laing masangpit nga mauban ako. May pauli mas kukus probinsya. Mao nga. Pasensya ka na gyud. Nga ikaw mo'y akong hangyo nga ubanan ko. Kaya bin mo. Nagduda gyud ko sa pag-umangko ni Goryo. O gipalihog ko ni Chris. Nga panid-an. Ngano? Samboy? Hupo. Nana. May gawas ng pag-umangko ni Goryo. May kauban siyang upat ka lalaki. Wa ka may boom. Nga nanggawa sila nga raw wala sa tansing. Mahibawaan raw niya na to. Kung unsay mga milagrong gibuhat ani mga tawana. Tuan na sila. Wa sila makamatngon nga. Naghupo tayo ng bungdo sa basura. Dali. Oh, sundo na to sila. Atong sundon. Nakakita ka? Uy, Samboy. Nakakita ka pa? Oo. Nakakita. Oh, namasura malagis-las dun. Tanawa oh. Nanguy-koy silang lima sa gipanghuwad nga basura. Samboy! Uy! Namasura malagi na sila. Oh, milar ka ng truck sa basura. Pero silas dun nangakhas basura. Ha? Tanaw eh? Pauli na mo, Samboy. Chris, Pauli na mo. Ako lang din eh. Kaya mamasuran ako. Ay, kung agwanta pa lang kus bahos basura ay. Medyo unta kayong ikuyog ni Chris. tanatansing. Mamauli na ta. Dari mo halin basura plastic na saan mo. 200 pa na ha. Salamat. Okay. Chris. Dari mo halin o. Yan ang bayan. Ay mo basura. Tuhagan ang imong halin sa tanan ni mo basura? Oo. Wa man ka makalite nga nakakita na ako. Wa ka mahibungan ng nay ako. Sige. Dito na sila sa basura gabi eh. Ikaw ang mag-istoryahan ganyan sa among pagpanghaon. Gisultihan ko nila sa tanan o ako silang giingnan nga dili tanan nag-agap og bayad. Kung makatabang magani sa iyong isikaingon, sama sa imong pagluwas nako. Ako silang giingnan nga nakasugat mo og tawo nga lahi kung itandi sa uban. Tungod kay lahi kag gyud, Chris. Sa batag balita og istorya nga ako madunggan bahin nimo. Magdugang og magdaghan sa ang maunang gihapong pangutana ko. Unsa gyud kay imong taras? Ingon man ang imong kinaiya. Unsa gyud ka ang imong pagkatao, Chris? Sa sunod, badlungan na sila ha. Pugni nga nilin ang balik dito. Naiko ko si mong inahan. Kasukaon sa tungod sa baho sa palibot. Kasukaon siya sa kalangog ug kahugaw sa palibot. O giluod siya nga nagtanaw nako. Pagbiya nila, nakaingkos kong kaugalingon. Kunwa pa'y basurero, labihan na tingali kahugaw sa kalibutan. Tungod kay wa may mupupo sa mga hugaw ni ini. Dili unta angay nga pasakitan nila ang sama nako. Kay kunwa pa kami, way mo hipos o way mo pupo sa ilang mga hugaw. Ako may mangayag pasaylo sa akong inahan, Chris.
Maingon na unta ko sa ospital, akong nakita ang imong kariton. Mihunong una ko hangtod nga, nakita ka na ko, nanaog ko, mauni ako. Pasaylo si mama. Wa ko may bao. Kay wa man ko'y masabdan. Kaya doon na ba'y tao nga makabuhat og saan ako. Aron pangayuan kong pasaylo. Nga para nako, bisan unsa pa'y buhaton ako nila. Apan, kay wa man ko makasabot. Nga may makasaman ako. Mga bisan kinsa, wa sila'y nabuhat nga sa na rin ako. Makasa lang sila nako. Kung daog-daogon o pasakitan nila ang sama na kong kapos o makaluluoy. Kay Santo. Pasensya. Pupaulin ako kay Udto na. Chris? Lisod tugkaron. Lisod kayong tugkaron. Ha? Unsa ko di ay? 10 kilos ang gitaktak kaniyang kadlawan sa basura, boss. Og nahurot dayon sa pagdispatsar nila ni Dundon. Pues, himo ang 20 kilos! Kung sayon lang gihapon kaayo ang paghuwad sa basura, himuo na tong ginatos-gatos na kilo sa drugas diha sa basura. Ha? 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 Okay ba, Franny? Kung okay na, di ato na buhaton. Why imposible, boss? Og musamot na nga dili imposible. Kadiyot gani. Nakuriyos na kong maayo. Katubang basurang atong giadto kagabi, Victor? Ha? Yes, Ruda. Oh, kadung-yaduan na to kagabi. Kun ba una? Dako di ay gamit ang himik, langog, baho og hugaw nga dapit nga didto ta kagabi. Giingnan ako sa Franny. May bulawan na maong basura. Dili ba, Fran? Dito, Demo? Nag-unsa mo dito, Boss Vic? Gituyo na mong adto ang tao nga mooy nakaluwas ni Emeline. Aron hatdan unta namo sa mong pagpasalamat tungod sa iyang pagluwas ni Emeline. Pero nagpapresyo ang kolero. Wada-watang akong kaptidad nga gitunol ni Victor niya. Ha? Lango? Sama sa basura? Baho? Sama sa basura? Hugaw? Sama sa basura? Nagluod-luod. Si Chris? Ang boto sa klasihas siyang pagkatao. Sa akong nailhan niyang sama niya, bisan gani bahaw sa kanon ang itunol ngadto nila, mag-inulugay pas pagdawat. Apan siya, nagibalibaran na kong kantidad niya akong itunol, ang ipasalamat unta sa pagluwas sa among anak. Lahi sa Fran. Gusto ko mo tanawan ng Chris. Dili ba? Tagsaon siya. Oh, basig nagpakaroon ingnon. Matinodanon ang iyang pagbalipad. Bisag bitanikod siya na ako nga way tiyog-tiyog. Ay, nagpagkaroon doon tong dawan na, oy! Pero dili na bago kag Emily ng maong hugaw. Ambot kong ipasabot. Katong tawhan na mo akong kitawag nga hugaw. Balik ko na ko, ha? Dili na bago alang kang Emeline ang maong basurero. Kaysa bata pa si Emeline, iyon ang kanang gikaila. Kay mao man ay magbalik-balik sa pagkuha sa mga basura na mo kaniadto. Busa, Karol! Basurero lang gihapon! Oh. Uy! O sige, hinuktukan ni mo diha, Victor? Ang iyang tinanawan ba? Ang iyang mga mata kung tutok na ni mo, sa ako na ni kasulti, murag mo duot, murag mo lapos sa akong buko-buko. Hai siyang tinanawan. May barog ka, Fran. Oh,
Mulakaw ka na? Oh, hinahinay ko. Boss, Hoy, Victor! Bungol ka? Usa may bungol! Doon ako ilaw maghihuna-huna! oh, aarin ako, boss. Nanangid ni mong tao! Huwag makamamati! Doon ako ilaw maghihuna-huna! Tuwa na noos, Franny. Bilakaw na lang kay wa ka magtagkad nga nanangid ni mo. Isa ba kayo mong ginugtugan, ya ba? Kantong basurero! Ah! Gibaylo lang ni mga pagpananghin ni Franny? Tungod lang ka naghinugtugan na itong hugaw? Tungod yung dako kong pagtuo nga magamit ko ang maong basurero! Oh, say buti mong ipasabot, Victor. Oh, Roda! Dili sulagma o dili sipiyat ang gigahin na kong paghunahuna antong basurero. Sayang barog! Sayang barog! Sayang tinanawan! Bisan sa gamay lang kibo sa nilihukan o sa tagilyot lang niyang sinutihan. Dako og dindot na kayo para nako nga mo'y gamit og puhunan. Himuon mo siyang usa ka sako? May dako na ang kaniad tong ginagmay natong livelihood, Roda. Usawa na ko kaligaya nga misantop sa karon sa kukunaura. Tungod kay sa panagsarang madungog o mutingog tong tawhana, apan ang mga mata kanunay nagsulti. Ganahan ko. Tungod kay bisan ingon lang kadiyo sa akong pag-atubang, nakaingon rin ko sa kukunahura. Sa akong kaugalingon, nagkasaligan ang tawag sama niya. Tungod kay hilumon nga sa ato pa, maayo mo tago og sikreto. Sama ka sikreto sa atong livelihood, Roda. Di ba ko husto, Roda? Roda? Hilong dia, oy. Oh, ikaw ba? So ka ba eh? Sa putun ba mo? Sa putun kay kada. May masab si Franny. Hilumon man sab... Oh. Naunsa ka ba, oy? Lahi si Franny. Og lahi sa kadtong basurero. Kung magkauban silang duha, musamot kaligon ang puwersa sa atong livelihood. Bebe ka ni bebe. Ayaw ba? Sama pa ni mga kamot. Agay. Bebe! Samok yung ka, Victor. Ay! Samok! May lakaw pa ko! Bebe! Buhay ko pala! Oh. Niya malagi ka. Naglakot ko kay dirit ko madisgrasya ni Victor. Hapit ko madas iyang palami. Pero ang good Biragot. Ayoko pakiligay. Bebe. Usa ka bang bana man ani mo? Ay, nangita ko grason nga dili may na yun ang iyang gusto. Kay wala siya labi para na ako, Franny. Tungod kay ikaw ug ikaw ra ako gikinahanglan og dili na si Victor. Ikaw ba? Nga naman ko, ha? Gamay lang amping unta pa. Nakamat ko biya ko nimo nga murag. Dili ka na magbantay sa imong nilihukan. Sa imong silutihan, sa imong mga tinanawan nga rin ako. Maayo lang lagi og ako lay makabantay og magkamatngon. Kung ang imo na niyang pana. Unsaon na lang kakuno. Oh, patya! Dili biya nakatiaw-tiawan ng imong bana. Ligon pa na Sports San Pedro Intramuros ng imong bana. Di na ka na makatarog bisag unsa og kinsay mo bangga niya. Sa batas mga tao nga makakita og makailan ninyo, dili na mo basta-basta. Kaniadto, tigbakay lang ang inyong kinabuhi, pero karon
pang derby na mo. Kani adto, piso-piso lang mo. Pero karon, minilyon na baya mo. Mao nga hinay-hinay sa banang imong kinaiya. Milyonarya ka na. Milyonaryo na sab ang imong bana. Gamayng pino sa lihok ba? Bitaw, nakamatngon sa bitaw ko, ano. Salamat sa imong pagpahinomdom nako, ha? Okay? Paningkamutan ako tungod ni mo, Franny. Mahal ko ni mo. Tungod sa pagmahal ko nimo, gisong nako ang kamatayon, Roda. Tanawa gud unsang klasihan ning atong relasyon. Hikog maning ako. Gamayng ligas nimo ug nako. Santuson ka ta ni Victor. Okay na. Huwag tango na nako ang akong batasan nga murang gihapon og kani adto. Layo bas imong panan-aw, Fran? Kuha ikog beer. Hain man. Oh. Nadia. Nadia, oh. Hain lagi. Naanan gamay ng ref. Kaya bang naras mo doon? Kakita ka? Naguha na ko. Hain mang abridor. Ambe. Wa man mablihi. Wa may abridor. Uy, madakot ka rin ang imong ipon. Nindot na ba kaayo na kay tupong kaayo? Gusto unta kumutan os basurero. Unsay ang dagway? Ay, unsa may dagway sa basurero? Hukaw, luod tan-awan. Pero, murag interesado si Victor niya. Nga naman ka! Ganun kalit mong gilabay yung botellas dielas ha? Ano ka, uy? Tungod sa pagsigin yung hisgot sa basurero. Dili lang kay si Victor ang nainteresado sa basurero. Lakip ko na interesado usab. O gusto kong makakitaan niya. Kay taruhon ako kung siya magyod. Franny! Unsay buti mo ipasabot? Franny! Wa! Ni, arara kita hunong dinhi. Nga mo ni mo ilako sa iyang barong-barong kining imong sakyanan, doktora? Dinhi na lang. Aha? Naog to? Ay, di ko manaog. Anin ako dinhi. Nag-ayo man si Chris sa entresikat, doktora. Pero, doktora, kung doon na kay tuyo ba ni Chris ba? At tuon ako siya. Manaog ko, ha? Ayaw. Uwa ko tuyo niya. Dinhi lang ko. Tanawon ko lang siya. Aw! Mao pa? Oh. Hugot na ng kadinas motor, Chris. Oh, Chris. Naapa pa yung auto ni Emilyn. Pero, anong mo siya manaog? Itinul ko pala yung sa screwdriver, Sambi. Yara. Chris, nakatungog ka na ko. Matod ko, nganong wa ka manaog si Emilyn sa iyang sakyanan? Di lang ko makiksulti ni mo, Chris. Di mo ka mong tubag. Uy, tuwa na Milarga na si doktora. Samboy, Oh, ngano, Chris? panidaan niya po na to ang pag-umangko ni Koryo. Di lang kay ang pag-umangko ni Koryo. Lakip ang truck sa basura. Kinahanglang panidaan usap. Huh? Anong iapil mo ng panitaan ng truck sa basura, Chris? Tungod kay kadudahan kaayo. Chris? Dili tanan mga basura ang ilang ipanghuwad. Nagduda ko nga gawas sa basura. Dunay laing butang nga giipon paghuwad sa basura.
Basta, may namatikdan ko, Sam. May namatikdan ko. Tinin na lang ko ha, doktora. Ayaw na pa ka na og tansing. Oo, doktora. Doon na lang ko ipangutana. O sige, doktora. Unsa man na? Mangutana lang ko kung taga-diin ka. Ako, taga-probinsya man ko, doktora. Wala sab ko yung mga ginikanan. Pagkamatnon ako buot, wala ko'y amahan. Inahan na lang akong naabtan. Nya, Oktobre ko sa grade 5. Namatay pa akong mama. Gisagop ko sa paryente sa akong inahan, pero wa ko magdugay nila kay gisuwayan ko grapes yung bana. Ha? Bilay mong edad niya itong panahon na tansing. Grade 5 pagod ko. Gisultihan ako ang paryente sa akong inahan nga direct ko madiskrasya si Ambana. Nya, di mo sa siya matuo. Ako naman noon ang hinahimong dautan. Moto, milayas ko. Kanadlog yun kaay kong ipadayon ko si Ambana ang yawan o niya tumong nga rin ako. Mga na nga, din lang ko sangko sa syudad. Dinhin ako maulitaw sa syudad. Ay, bitaw eh. Dinhin ako magdako sa syudad ba? Pero ako magdaw mga mapunta ko din sa basura. Og si Chris may nakapanto na ako. Napagos ko biya sa mga dautan akong trabaho. Nga maong ako sagsig pagpanguot diha, pagpang-snatch. Mga snatch kog mga butang nga dili ako ah. Pero gawas akong pagkakawatan. Makamao ba sa kog trabaho nga tinarong? Makamao man ko manopi, doktora. Og maon na niron akong trabaho. Diha sa barbershop, doon sa dinis basura. Nakaingon lagi ko. Kung wa pa na ako ikaila sa Chris. Aw, wala tingali. Murag, mabilanggo na din ko ron. Mabitaw nga, nagpasalamat yung kong Chris. Doktora, unsa pa may imong ipangutanan ako? Unsa ba may mga kaliyukan din ni Chris? Bisan unsa lang, doktora. Pero ang permanente ganang trabaho, kada kadlawon, kung magsugod na kay panghuwad ang mga basura dahil sa mga trucks basura ba, aw naa din si Chris. Usa na siyas nag-atang aron mamasura. Unya, humana na. Iyang dadon siyang barong-barong ang mga basura, aron iyang lain-lainon ba? Iyang i-segregate. Lain ang mga papel, lain sa mga plastik. Unya, iyang limpyuhan ang mga basura. Unya iya ding itumod sa timbangan. Sab, kung dili mo drive si Kukoy sa isikat, si Chris ang mangunay sa pamasayro. Pero, bisan wa ka mga tala, pero isulti ganin ako ni mga tagadayag ko niya. Matag pauli niya. Nakakaki siya pamaliton. Mga bugas, mga sudan, mga pagkaon niya ihatag sa mga silingan. Nya, kung doon na siya masakit, labi na sa mga kabataan. Ha, iya sang bisitahon. Anak ginya dagan. Anak mo danggop ang mga ginikanan ni Chris o tapangan dayon ni Chris. Lagi, doktora, si Chris na tao na mangitag paagi sa bagasto kung dunay mo ospital. Halos matag-adlaw tanan. Bistahan ni Chris ang tanan yung mga silingan din sa basura. Di man sakit kalikayan nga dunay mga gubot-gubot ba. Pero si Chris kaya pa mo badlong niya siya mahusay. Bisan tudog. Ingon ini ang matang sa mga kinabuhi din sa basura, doktora. Kipaninguha ba yung ni Chris? Nga hapsay. Og malinaw ning tanan din Oo. Basura mong gipuy-an. Apan, limpyo mo po mi. Ha? Limpyo magmahon ako nagpamatasan. Kaming tanan, o kining tanan kumika ni Chris. Nada pa kay pangutanan ako, doktora? Uwa na tansing. Aw, kadiyot ay. Sa di pa ko manaog ba? Pahala na ko sa imisulti na ako. Basta nakaingon ko ay. Kung nababay pa ko ron. Naibog na tagal ko ni Chris. Kasi naong na ni Chris. Bisan basurero siya pero guwapo kayo. Pero ang tinooray good. May mga hikayon ba good na gusto na ko mababay good or maangayan ko ni Chris? Sorry nga. Wakot panaganang misulti ni Mani, doktor, ha? Professional ka, mga humok ka makasabot.
Pero maulagi. Sa untaman. Laki mo ko. Laki oh. Pero, unsa ka doktora no? Kung si Chris na moingon ako nga, kalimtan ako akong pagkalalaki ug dawaton ako ang tinuod nga usagin ko ka babae. Way langay lagi tingali doktora. Mababae giday ko. Mao gid ako buhaton. Ay, bitaw doktora ay. Nalangay na ka. Sige na ay. Bye, Tansing. Sige. Bye ha, doktora. Amping. Dakong binuang ang niya sa kong una-una. Dako kining binuang. Tuwa ng truck, Samboy. Karon, noon tigil pagtanaw sila sa Dondon. Murag aduna sila gipangita. Apan dili mga basura, ko dili mga pinutos. Oh, Chris. Nakakita ko. Oh, salawa. Awag maayo, Sam. Gusto ka, Chris. Dili mga basura ang ilang tuyo. Tanawa, mga butang nga giputos ug tuyo. Mo ilang gikuha nga gisagol sa mga basura. Chris, Kana mo ato susiyon, Samboy. Ato ka ng sutaon kung unsa gyud ka ng mga pinutos. tuwa na sila. Tuwa na sila paingon sila guryo. Chris, sundan na to. Nagduda na ako, Samboy. Chris. Duda na ako'y pagduda. Oh. Chris! Sundan ako, Chris. Oh. Chris, unsay mo nakita? Misuod silang upat sa kwarto-kwarto sa bahay ni Goryo. Kwarto na ni Dondon. Pag umangko ni Goryo, gipatuyo ginang pabuhat ni Dondon. Aron dili siya maipon ni Goryo. Tungod kay pirming maglali sila si Dondon ug kana si Goryo. Ang nakaparat lang kay daog kay si Goryo. Basta mangisog na ganis Dondon na mukupos ng itlog ni Goryo kadlok. Nangutan naman lang ko. Nakapati ka? Murag nag-amoy. Nangutan naman lang ko. Kinsa ng imong mga kaubag. Basingon na ganis Dondon. Bisag eat na lang. Di ka na mo tingog sa Goryo. Nawa. Oh, mihilom na sa Goryo. Unsa man? Mo paduol ko. Padulan ako sila. Makahimo ka? Ngandong ti. Ha? Kaya ka lang. Oh. Uy! Murag di mahimo na. Oh. Kalit ka na. May abli ang putahan. May gawas ang ka lalaki. Murag mo ay magbantay sa gawas. Oh. Chris. Nagduwa-duwa sila sa albas. Armadong na sila. Karoon pa ko. May basurero ding armado. Asa ka? Balik sa agi, Samboy. Ha? Chris! Huwat ako! Oh. Naginukto ka man. Usa may mong yun na. Kaduha na sila ng masura. Kaduha na silang bisugat sa mga truck. Bitaw, Chris. Kung tinuod silang na basura, nganong dili man sila kada adlaw mamasura? Mao sabihin ako napaladaan. Murag mo pili sila og adlaw. Dili pa masura ang pagsugat nila sa truck nga mulabag mga basura. Dili sabtanan truck sa mga basura ang ilang sugaton. Murag may gipili silang truck nga ilang sugaton. Nagduda ko. Supak sa balaod ang gisagol pagbutang sa mga basura nga ihuwad sa truck sa basura. Crisanto. Oh, armas ka to, Chris. Bantay. Kaya tingaling may lang matang sa tao nga misudin sa basura. Chris, dili na maayo, Chris. Diin ka katugikan sa. Chris, huwat ako. Asa ka? Chris. Di
Gihat-gihan ang mga buto. Burot ay! Wala absent! Buto ka lang na eh. May palit ko si absent. Absent na lang. Isa akong pinilio. Grabe ni mga tawa. Bebe, sige ko na. Hukto na ko rin pabuto kini ko sang mga sen aron mahibaw ang taga din eh na ato kini luwara. Dungo ka, Chris. Doon! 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 Sa may toyo ni mo toyo. Sa toyo. Kanang may gawa siguro yun. Don B, maikog test mga siligan din his basura ba? Ay mo to gibantong. Oh, maldito ginis dundun, oh. Ay mo ba ko gibantong? Ha? At kanang kuhan, gihangyo ka lang nako ba? Ayaw na mo pagpabuto din higol kay mahadlok mga silingan din is basura. Gusto na in town, oy. Naghangyo lang ko nimo ba? Goryo! Sama ka. Kuhan ba, gihangyo ka lang nako. Managpa ka mo sa tayo. Isang hangyo. Ayaw kong hangyo-hangyo akin dili na kong gusto na. Ganahan kong magpabuto kay may katol akong kamor. Dong. Sobra na kay kayang hiimong gibuhat din, hida. Imo pang gigamit ang akong gipuyan, may abuso pag yun ka. Animal, gitubag-tubag pagikunin mo, ha? Agay! Tunay tayo na niyor. Yapanes ka, ha? O yung ani Mas Goryo, niyor. Lami abang ng patyon! Don! Paisa pa ka diot, be. Tabagan ka lang ako, Don. Ako'y nahadlok ating kalakiha. Labi na unyag mahibawaan unya ni Chris. Yamat, lagot! Kinsa man ang Chris kay mong gayon, ha? Kinsa? Chris, Kinsa ang Chris niya dinis basura? kulok ko'y ginitawan na da. Kinsa ang Chris niya dinis basura? Gawas! Kinsa ang Chris niya? Gawas! Sobra naman eh. Goryo. Sobra na Goryo, kay Chris. manood na ta, Goryo. Dali na. Dali na ba, Dili na. Chris! Malangit ko ng Chris. Duulo na ko, ha. Duulo na ko. Oh. Akong din usad ni. Nawangas, Chris. Gibiyaan ko. Oh. Nahadlok tingas, Chris. Sibat na lang ko, eh. Chris! Nagtuo ko nga. Diha pa ka sa akong kilid. Na, kung diha pa ka, ako gito nulun. Pero, wala naman ka. Aw, maybe alam sa ko. Grabe kibuhat itong dundun, eh. Wala naman si kaluoy ni Goryo. Gibali-bali og sagpa siyang pag-umangkol. Pero, ang gikalagutan ginakugmayo. Nang hagit pag yun mo. Sigit-singgit pa sa imong pangan. Pero, sorry kayo, ha? Mangutahan na ako ni mo ba? Unsa man? Gibati kag hadlok ni Dondon. Nahadlok ka? Kay may mga armas mabuto sila si Dondon. Ha? Chris? Gibati kag hadlok na ni Dondon. Oh. Saon nga. Armadom gud sila. Punya. Kita. Wa. Oh. Inuun sab. Mayam siya naman neguro ta. Muli kayo sa tapalagsaba. Pero, kinsa kay gisaligan na ng dundun sa? Nakalas ako. Kinsa kay gisaligan ng tahon na ba? Ito na may na gano'y. Sorry na Samboy. Oh, Chris. Gusto ka. Nahadlok ko. Oh, Gibati ko og kahadlok nila. Nahadlok ko nila. oh. Mao ba? Sige lang eh. Pauliin lang ko. Hi. Nanggawa si mi ganina. Kay nagsunod-sunod mga buto-buto. Uy,
klaro kay nagpati na mo din eh. Kinsam to nagsingit-singit sa nga ni Chris. Kalagingan lang ng dundun. Oh, pag-umangkot laging koryo lagi. Pag-umangkon. Buang nga mga tauhan no eh. Nagpabuto. Hurag yung sa kamagasin. Miduol sab si dundun. Nagpabuto sab. Yang nyo ni Goryo, nga di na magpabuto. Kay mahadlok pa ang mga silingan. Na, to ah. Migara nun. Gibalib-balig sa panguyuan. Ambot. Murang tinggal gisultian bahay ni Chris. Oh, to ah. Misam mo to hinugara. Gihagit nung si Chris. Nagsingit-singit pa. Nga paduulon ko nung kinsa si Chris. Puangangkot. Oo niya, si Chris. Hadlok si Chris, oy. Ha? Na, wa naman gani ko nakamatngon. Nga misibat na siya. Kay paglingin ako, wa naman siya sa akong kilid. Misibat, oy. Aw, misibat na lang sa ko. Imposible. Hasap ko rin gisulti ko ni mo gud. Nahadlok si Chris. Hadlok lagi. May sultisin ako. Hadlok lagi. Hadlok siya. Siya mismo mo insultin ako. Nga nahadlok si Chris ni Dundun. Lain. Di naman nagikan. Gika ni Dondon, boss. Ah, sa basura. Sa basura. Bulawan sa basura. Balik duha ni kataktak. Gitingob og rimit ni Dondon, boss Vic. Odora. Ready ng kalkyo o listahan. Sige, ipaharag na undo ka kwarta, Roda. Paliw-padol din ako ang kwarta, be. Fran? Ay, sorry. Nalimot ko. Oh, yeah. Money, money, money! Money, money, money! Ha? Ingon, anak ka dali? Gianad-anad lang ni Dondon ang taga-basura, boss Vic. Husto man sab. Para nako, husto sab ang iyang gibuhat aron muok-ok ang mga itlog sa taga-basura. Wa man sab kuno miduol nila aron badlongon sa dihang gipabuto nila ang daghang magasin sa mga bala. Pero ang uyuan nga mihangyo niya, nakatilaw gyud og mga sagpa. Okay ra na, Victor? Kung di kinahanglan yun nga nung dili okay. May sabihin noon ba, aron magmat doon ang taga-basura, gabisag unsay ilang makita o mahibawan bahin nilang Dondon, magpanghadlok silang musulti ni bisan kinsa. Inyanyas Dondon ha, nga good job, Friday. Magsige ka po tag-tak-tak sa basura, boss. Sige yung tak-tak. Sige tak-tak. Tanawa. Tanawa sa kadako ang remit ni Dondon. Wow! Like you Dondon, Franny, ha? Good job! Sila na si Dundun. Tanawa. Unsa may mo'y kasulti na. Nabisa na daghang mga basura silang atubangan. Pero doon lagi po sila gibangita. Tuwa na. Nakakita ka? Mga pilotos kinailang gipangkuha nga giipon sa mga basura. Drugas na, no? Drugas kayo. Yami akong i-apil, anoy? Apil. So, aron bagubagan ka kung mahibawaan kang Chris. Hadlok makas Chris, anak nilang Dundun. Ay, bitaw? Hadlok bitaw? Wa man gani maniid karon. Gor! Goryo! Chris! Chris, unsa ato? Pasensya mo na, Goryo. Ay, way kaso. Way problema, Chris. Ngayon naman unta, ha? Panggawas mo. Ug adto na mo dito sa kong barong-barong palihog. Biyae una ninyo kini inyong payag. Ha? Ngayon naman?
Pasaylo ako. Pero may mahitabo karon dinhi sa inyong barong-barong. Chris. Lihok dahil mo palihok. Dagdagan ang oras. Oo, sige. Gor, kinsay na? Kugusang bata, kugusa. Ha? Kinsa lagi na? Si Chris. Nga naman, unsam ayang Unya na tuyo. ta magsutihan na ya. Unya na pangutan akong unsa-unsa na. Unya na pangutan na. Mubiya na ta din sa ato. Anto na ta sa barong ni Chris. Sige na, kugusa ng bata. Yan, dalibi. Ikaw po ning habol sa bata. Kay tugnaw. Tana na yun. Chris. Anto na mi Chris. Chris. Wa naman lagi tao, Gor. Hain man ka ha. Nawa man nagkalit. Tana yun. Goryo. Pasok ay. Goryo nga naman, dahil unsa may nahitabo. Wa ko mahibaw. Basta ang ingon ni Chris nga, pabiyaon unata sa atong barong-barong ug adto unata sa iyang barong-barong. Ay, Goryo. Kini man guston doon. Oy, kini guston doon. Kastilan yun ng bata. Pagdali diya tayo. Lagi. Nana, ng barong-barong ni Chris. Kada, makita na kika din eh. Goryo, na may tao sa unahan nagbarong. Chris. Lahos mo sa barong-barong ni Goryo. Oo, Chris. Niya ko asawa. Pasensyahin ko ninyo ha. Pero gikinahanglan na gyud. Sige, suod na mo sa barong-barong. Oo, lagi. Goryo, unsa man to yang giguyod? Pus. Dali na. Manood na tas barong-barong ni Chris. Samboy! Tuwa lang trucks basura. Nakakita ka ba? Sawa pa mular ka ang truck. Nakiksulti si Dundun sa driveway. Husto siya ang pagduda sa Chris. Doon na illegal nga gibuhat sila si Dondon. O kining labayanan sa basura, mo ilang gigamit. Husto si Chris. Apalita ko usab siyang sayop. Tungod kinahadlok siya. Okay, Samboy. May bahag na sa kadlok si Chris. Kaya tingali, nahadlok siya Dondon. Bitalaw na si Chris. Goryo. Goryo, nabalaka ko. Ay, pugi sa tayo mo kagulingon, be. Nahadlok man ko, Goryo. Nahadlok yung ko. Unsaon man to ni Chris ang puspos. Pag umangko na ko sa Dondon. Apan, abusado. Way tahod ako ngayang uyuan. Way respeto. Natakita ka giunsa ko niya, di ba? Apan wa ko magkuwang isip uyuan. Sayo tayo niya na. Natakita ka o makabatik ka kanunay sa iyang mga tinubagan rin ako. Itabagan ako siya. Kanunang gibadlong, kanunang gihangyo. Natakita ka giunsa niya pag-abuso ang atong katungod. Kay naa pag yun sa itong kagalingon magbuhat o dako kay iligan ng kalihukan. Bugdunon sa balaod ang niyang gibuhat. Kuya pa nga maamong ta. Ang ito magpasalamat na itaw. Nagpakaba na. Nagbantay na ito nga niya manginabuhi sa basura. Ginoo ko. Sige lang. Magpaabot at tagbalita. Way duha-duha karong taon-taon. Makabalita na ta kung unsay na hitabo. Sir, hinabultahan. Kaya matuog ta. Tonsong! Kana ba? Kung dili pa tansyong, asa kong tingog. Ilom dia, oy. Huwagin mo po ng pangilan o paglimbong sa inyong kinabuhi. Ang imposible, magiging inyong tugituhuan. Di ka ka mamabdos o tinudunta ka. Noon sa kaniya! Magpalaki-laki, magyud mo, eh. Nga bisan nun saon, babae, magyud mo. O kay babae, mamabdos, gid biya mo. O nya, naday laki mamabdos. Ikaw ra ba? Guwapa ra ba kay ka? Hinaikan ka na kanako, aw. Pakaslam sa kanako kung mapamabdusan ta ka. Magay na sa boy na
Ano ay? Nanungkot ko na siya. Pero kusog yapos babae. Hunungan na niya, hunungat. Uno, dos. Ikaw na lang, ha? Kung mahimo ko babay, di ko ni moy. Di. Kung mababay ko, si Chris na lang ako. Saingan? Nagmata ng uyuan akong bringot. Ay, ito ang tingali kay Mingaw man. Unsay pa ni Diyos mo na sa lingan. Ay, Mingaw man. Mayo. Mayo na makakatol sila kahadlok na to. Aron, hantod sila mutak ko mang bakba kon magkinaunsa mga gari. Oh, sige. Ipadayon ang pagtakos o ang pagtimbang. Kaya nanawag mas Franny. Boss Franny! Mayo, Dondon, mayo. Okay kayo nila, boss. Way angin kabalakan. Okay. Limpyo bagyapon ang pagkuha ninyo sa basura? Limpyo kayo, boss. Gipunan ako ang kinaghanon. Imo kini-request. Dondon. Salamat kayo, boss Franny. Kwarta na sabi. Kwarta na sab. Og imintinar ang imong mga lihok diha, ha? Matod pa sa tong big boss. Good job. Okay. Ignacia, boss. Salamat kayo. Salamat. Okay, bye. Bye, boss. Nadawat nila? Nadawat na, boss. Salamat ko nga gidugangan og laing mga kilo. Luka na ko Uway na ko, Franny. Oh, sige, boss. Kay mo paulin na sab ko. Una na lang dito, Victor. Musunod ako nimo. Ihatod ako sa gawa si Franny, ha, Victor? Labi ang pakpaakon mo. Nanasab ka. Makakita bisag kaming binta mo. Kilig-kig tayo. Tara tayo, dali. Ihatod ka na ako sa gawas. Day. Sunod palihog ng terya. Kapini mo dahi, Emeline. Oh. Salamat na. Di asalamisita, Inday, ha? Salamat ng terya. Oy, unsa naman sad ng imong gibuhat, Day? Nag-research na sab ka? Ay, wa ni pahuway nang. Wa ni hunong ng terya. Uy, wa ka magmahay nga nagdoktora ka, Inday? Nalipay ko sa akong profesyon ng... nga naman utang naman ka? Ay, busy. Manggod kaayo ka? Nang terya, ni atong wa pa kung ato og Amerika. Kanunay pagyud nga may daghang tao din, he? Ay, kani adto sa dinhi ka pa, Inday. Diha naman to'y daghang mga tao nga magpermihan sa inyo. Pero karon, uy, misamot na gyud. Tungod mangguna sa mi asinso og mi asinso pagyud nga negosyo sa imong papa ug mama. Unya, kana si Franny nang. Kani ato pasab na siya dining permi kaayo, oy. Murag maoy himong bodyguard og driver sa imong mama. Gilainan kay ko nang tungod kay... nga na makinganan pa mag-bodyguard si mama. Ay, naibaw, nabaya ta karong panahon, Inday. Dili na sab-ordinaryong tao sila si papa ug mama nimo. Oy, nahunong man ka. Unsa may imong gihuna-huna? Ay, magpakuyog ko nimo ugma nang. May voluntaryo ko sa project sa local government. Mag-medical mission ang gobyerno ugma. Dondon. Kontra! Mana? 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 Okay. Maglahat na ta. I-dispatcha na nato ng tanan. Sa mas una, ikaw, Bong,
Mahibaw ka na sa imong buhaton, ha? Pet! Pet! Hain ka, Pet! Okay. Hain si Pepito! Alas gawas, oy. Pet! Pet! Dun. Uy, dun. Dun na may tao. Pet! Ay! Pagkabayo ako magaliho! Kinsa ka! Kinsa ka! Ang imong gipangita sa milabay gabi idon. Gihimo niyong impirno ang yampingan ng mong basura pinaagi sa drugas. Ay, hindi mga armas! Hindi mga armas! Tabi mo! Tabi mo! Hindi siya makita! Tara! Barog dundun! Barog! Ikaw, baoy, Chris? Ako dundun. Lagsiyon ako ng imong tutunlat na. Igo na! Balik ang doktor! Dun! Ako ang imong gitawag kagabi dundun. Doon na lang ko'y pahinumdum ninyo. Labi na gyud sa sama ninyo. Basura kining dapita. Apan malinaw. Langog, baho, ug hugaw man ang inyong pagtuo ning dapita. Apan among gibahal ug gipangga ug giampingan. Ang tinuod nga langog, baho ug hugaw. Mao kamong mga tao nga nagbuhat og dangan sa tanang katawan. Pinaagi sayo wanon yung kalihukan aron biktimahon ninyo mga inosente. Inyo na gyud silang nakabig sa tiilan ni Satanas. Giunsan niyo pagguba ang mga maayong kaugmaon sa daghan nga inyo na dani sa aso ni Lucifer. Pila na ka mga ugma sa mga kabatanunan na inyong gigupok-gupok, giguba o gidauban sa impyerno. Pila na! Chris, Paminaw mo. Ingna ang tanan nga dili maglitok sa akong gaan. Nga wa mo mahibaw. Chris. Tansing, Chris! papalihog ako nimo. Usay mo isugo! Tansing? Doktora! Sorry kit kaya! Naisturbo ka! Hay, may kaso oy. Nanong nalawag man ka? Doktora! May nahitabo nga sa basura! Unsa nahitabo diya sa basura? Nabali ang usa ka bukto na tong usa! Og nabali sa pambukto tong nganlan og dundun! Salamat nimo nga may nakatawag sa mga polis! Wala ko sa makita. Ha? Kinsa man, doktora? Hain siya, Tansing. Libaw na kumiabot ka. Ambigan akong kamisin.
Ngayon magkuptan. Itunol palihog. Nahibaw ko. Nga nahibaw kang ni ako. Bisan wa ka magtanaw sa imong luyong. Nagkadugo ni imong kamisin. Ni Adawata. Unsay buot mo ipasabot? Nga nahibaw kang moabot ko. Nagpasabot ba ka na nga? Naghuna-una ka di ay nako. Permi. Salamat kay kung mao ka na. Kung permi sab nga may mga hitabo na sama sa ingon ni ining hitabo. Maghuna-huna dahin ko nimo. Nga naman. Tungod kay wa ko'y laing tao nga gisaligan. Kawas nimo. Dili day pirmi kang maghuna-una na ako kung mao na. Maayo lang day ko para nimo sa mga hitabo nga may mahitabo. Sa ako nang gikaingon. Kay misalig ko nimo. Bisag wa mo tugan sila si Samboy. Igon man si Tansing, o pa nakasabot ko. Naibaho na kung ikaw mo ay nagbuhat sa hitabo karon. Tabangi ko's paghandom o paghinumdom. Mahal og pinangga ko kaayo kining dapita. Sayod ka sab, dinhi ko magtubo. Sayod ka nga dinhi ko magdako sa langog, baho, hugaw, himbi ug luod nga basura. Gikauban na nako kining palipot sa matod pa nila. Way hinungdan tungod kay labayanan sa hugaw ug salin sa katawan. Kabahin na kung kinabuhi ang matagtalan-ahon sa kinasuksukan sa mga hugaw ug baho sa basura. Akong gininhawa ug akong kinabuhi kining basura. Ug kay akong gininhawa ug akong kinabuhi, angay na akong malon. Angay na akong pangkaon. Among gibantayan, among giampingan. Nabuhi kami din isusud sa ubay-ubay ng mga katuigan, bisan labayanan kinis mga hugaw sa tigpakaraingnon sa katilingpan. Sa gihapon, amo kining gihangop o gigakos o gikauban. Opan ba gihapon sila katakbawan tungod kay hangtod ang makamatayng drugas, makamatayng syabo, ilang gibukbuk din sa inampingan na mong basura. Uyamot na kayo kining dapita. Makaluluoy na kayo kining lugara. Karon, gamiton pag yun nila isip dugang kamatayon ni atong nagdepende sa drugas o sa mga umaabot pag yung biktima. Salamat sa kong ipamalihog nimo, Tansing. Chris! Kuyugas, doktora. Kailangan na kay gabi. Chris! Doktora! Salamat sa imong pagsalig. Makasalig ka sab nga. Dili ako usa sa kauban sa katilingban nga imong nahisgutan, Chris. Tansing? Tana, doktora! Chris! Tana. Tansing nalipay ko. Kay ako dayon ang iyang nahinumduman. Tansing, ingnaon niya si Chris nga labihan na kong lipaya. Maayo, may kiniabot ka na. Nana siya? Hinaan na. O sa ba't hinitabo gabi sa basura, ha? Nabalita sa radyo, sa pamantalaan o sa telebisyon. Naa si Victor sa iyang private room. Nagpaabot siya nimo. Sirhin ang pultahan, Franny. Sige. Likod. Animal! Narakpan sila si Dondon. Balik-balik pa ang ilang mga bukton. Nabungkag ang mga syabo. Nangayabo ang mga syabo. Nausik ang mga kinilo-kilo nga syabo. Ug hapit pa mga matay sila si Dondon. Doon na ka may ideya kinsay naghimo sa ingon? Si Chris. Ha? Si Chris? Kantong basurero? Siya. Chris!
unsay ang nahitabo, ha? Wa mi magtiwas og istoryas Dondon kay miabot na ang mga pulis. Pero sa wa pa mangabot ang mga pulis. Nakagamit pa siya siyang cellphone. Hapit na kuno nila mahuman og impake ang mga busya. Kalit lang ang bisud si Chris nga nagsipit sa liog sa kauban ni Dondon. Nagkawil-kawil lang usa ka bukton kay balik na. Huwag yun sila makagamit sa ilang mga armas. Diha ang ilang mga armas ibabaw sa lamisa. Kaya nag-impake lagi sila. Nahug sila sa ang-ang ug miatbog ang mga busya dihang gibunalas basurero ang lamisa. Pisa na ning uha sila pero ang-angan ka sila. Unsay gigamit sa basurero? Armas? Bunal ko no. Puspos mo gigamit sa basurero. Mao na nga bali ang ilang mga bukton. O grabe ang ilang mga bunog. Naputol lang mo pa nagsulti ni Dondon kay nangabot ang mga pulis. Gi-embargo ang ilang mga cellphone. Nabiligro ka sab. Bitaw, Franny. Tuwa ka may numero ni Dondon. Numero ra. Wa ko ingaan sa cellphone ni Dondon. Kay daan ako sila gisultihan nga dili butangan og akong ngan ang numero. Gilabay ko sa dayon ng simpak ug gilisan ako og laing simpak. Nagpadamog abogado para nilang Dondon. Nagpadoog na dito. Tawa na ganas sa karon, nabot na. Boss, bugat ning atubang nila ni Dondon. Aw hinoon, safety man mo si Roda. Kay wa man makaila sila si Dondon ninyo. Ako ra may ilang nailhan, pero kinahanglang maatiman sila, boss. Bahin na anak, Franny, wa tay angay kabalakanan. Sila na si Kernel ang mahibaw ni anak. Sakop sa unit sa iyang pag-umangkon ang mi-responde dito. Kibaw ko, manjiko na nila. Busa huwato na to resulta. Pero, Franny? Unsa, boss? Wa ko laing pilan aning tanan. Kung mahulbot na ganit las Dondon. Unsay akong buhaton nilang Dondon, boss? Ilabay una sila sa layo. Papahuwayon una sila? Dili una patrabahoon? Patrabahoon gihapon eh. Mutrabaho gihapon sila. Dito sa layo nga dapit ang atong labayan nila. Manawag ko dito sa Mindanao. Iparehistro na ko silang daan aron mailhan na sila sa mga koneksyon nato dito nga taga gobyerno. Lola? Nakasabot ko. Sige, magawas ko. Para rara ninyo ang sunod nga istoryahan. Paibawa lang niya ko ha kung unsay update. Bye, Franny. May baraw man ka, boss. Asa man ka? Dinihira ko. Anhira ko dinhi. Maghuna-huna ta aning giingon ninyong basurero. Kape. Pagtimplang imong kape, Fanny. Gahina na itong istorya bisan pinalang kauras kung unsay agay na itong buhato niya itong basurero. Oh! Mulakaw ka? Huwag maka-duty ron sa ospital. Pero nag-coat ka og puti. May volunteer ko sa medical mission karong adlaw, ma. Asa? Haan ganito yung mga depressed area at ito magripahigayon ang medical mission. At ito na, Miss Nagteria. Bye. Pag-amping. Salamat, ma. Nakita ay pa ka si Evelyn o katong basurero? Ako mo imo pasultion kung unsay ang buhaton sa basurero, boss Vic. Bebe. Paminawon te kunon nako, Franny. Kung ikaw mo ay akong pagbuton, o si angeng buhaton na tos basurero. Dili ka na basta-basta, boss Vic. Bisan gani ang Tagaluson, dako kayo respeto nimo.
kung ang livelihood na ang istoryahan. Grabe na kalig-on ang imong organisasyon. Milig-on o maayo ang imong mga koneksyon, labi na sa gobyerno. Kung itandi na to ang basurero, kuya madla na siya nga magsige kita og tutot sa atong kay nakahataw kakatol sa atong Aw, atong tudson. Sa latod nga pagkasulti, gusto kang patyon ang basurero? Boss, huwaton pa ni mo makahatag pa sa dugang kadaot. Patyon ang basurero! Nagsulti ka na sa tinuod, Franny. Nagsulti ka sa tinuod. Miligon yung tinuod ang atong grupo. Sakalit lang. Gibalian ang dugang income nato sa gitawag na koong bulawan sa basura tungod sa basurero. Kasayon? Gusto kang patyon ang basurero? Kapay na rin pagpatay sa basurero? Ronnie, bisa ningon lang yung taon ko ini. Apan may bahin sa ko kasing-kasing nga humo kayong mo ila og utang kabubuton. Kunwa pa ang basurero, unsa nagkaintaw ng nahitabo sa buktong na mong anagana na tunga sa kaalautan o sa tunga sa kamatayon. Makita pa ka na mo ni Rodora ang ingulang gihapon anak si Milin kunwa pa sa maluwas sa basurero? Hinoon? Sayod ko kung unsa kalaw mo kataas sa imong liyaltad na mo ni Roda. Yatagan usab na mo ka nagdako kayong value, Franny. Pero, di sabtun nga di bugat ang imong sugyot nga ikarni nato ang basurero kaysa akong ikaingon na nabihang sayo na ana kung magkarni tagtao. Kasayo na ng pagpatay tao, Pero sa kaso sa nabuhat na kadaot sa basurero, tungod lang atong pagluwas niya ni Emeline, kadturay nakabuak sa imong plano nga patyo ng basurero. Gitahod na ko ang imong desisyon, Boss Vic. Salamat, Franny. Way kaso, boss. Doon ako'y nahuna-hunaan. Ambot, nguyon ka ba ni ini? Mahita kong paagi. Akong sudon ang basurero. Himuon ako siyang personal nga amigo. Nagpabilan kang hilom na, Franny? Naminaw ko nimo, boss. Naminaw ko. Kung mangutana ka na ko karon, nganong amiguhon ako ang basurero. Niya ang akong tubag. Dili basta-basta ang basurero kay naluwas niya ang akong anak. Dili basta-basta ang basurero nga mipiang o mibalik-bali sa atong sangang livelihood sa basura. Sa laktod, dili ordinaryo ang basurero. Ligon ang basurero. Kung maamigo ko siya, kung masuod ko siya, maggamit ko ang iyang kaisog. Maggamit ko ang iyang kaisog. Maggamit ko ang iyang kaisog. Labi na, kung mahimo ko na siyang akong binuhing ito'y. Tagkanin ang buyo rin sa basura, doktora. Halos tanan ang buyo doon gikan sa taglain-lain kalungsuran sa probinsya. Inang imong resita, Mrs. Sustansya niyo para nimo. O sa sadang panan sa taga-probinsya. Salamat. Salamat, doktora! O sa sadang panan, maong dapit sa
basura. Aki sa sunod. Lingkod diri paliho. Maunin na sila. Misanay din sa basura. Di na ganang mo balik sa probinsya. Unsay magibati manang? Ay, kining akong buko-buko, doktora. Ambing imong buko-buko bi manang. Ginhawa og lawom palihog na. Ipagawas ang hangin sa imong dughan manang. Ginhawa. Buhi eh. Istorya pa tansing. Ano naman kamutingog diha? Ay, kining, doktora, may abot na si Chris. Kika na patimbang o basura. Hain. Nay, nao. Naglantaw din ni nato. Naatuod. Maupay ang pag-uli. Maopay ang paguli. Tanong siya paingon siyang barong-barong. Kuan, nahibaw ba siyang ni ako? Ampot ko nakakita ba ka tuning mo kay naglingkod ka man. Nasalipdan ka mas mga tao naglinya. Mao ba? Wa tingali sa magkakita na ako mo. Muragwa, doktora. Sa gilagwa magkakita. Chris? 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 Wa? Wa may taong barong-barong, doktora. Ilhan man kung may tao din kay magsika magsuka. Pero ngit-ngit man. Sige na lang. Mamauli na lang mi. Salamat, Tansing. Siltiyalan na ako siya, doktora nga. Dinhi kasi ang barong-barong. Ako na siya sultiyan, doktora. Ay. Nakuol ang naong sa doktora da. Ngawa din is barong-barong si Chris. Ngano kid kasa nga. Di man ko parehas kag gwapo ni Chris. Aron ari maibog sa doktora nako. Kaklaro na gid nga may pagtan-aw siya. Og nakagusto ang doktora ni Chris. Boss Vic! Ayun na siya rin puntahan, Freddy. Manakaw ta. Oh, Dali, Freddy. Sunod ako. okay. Asa nga tong lakaw, Boss Vic? Naibawan ko kang usa sa iyong mga abilidad. Maong pagdali. May kayong kang laki, ana. May kayong laki mo kubing sirog tao, di ba? May ipakumbinsir ka na ako? Kinsa tawahan na? Ang basurero. Si Chris? Oh, si Chris. Hatagan ko sa dindot na trabaho. O ikaw mo ay mo pasabot niya, Franny. Franny! Nakapati ka ba? O sabay mong gihuna-huna ang nagtutok magkanako, ha? Naminaw ka? Oh, naminaw. Explica rin siya. Kanang madalig yun, di mo ba? Nahibaw ka ba? Ihatagan ako sa ganti tungkol sa iyang pagluwas ni Emeline, pero wa niya kininawata. Naibaw ko ana, boss. Ingon ang nagkaligon og baruganan ang basurero. Busa, nagkinahanglan kong tao nga sama sa basurero, ligon og baruganan. Pero mas labaw ko kung kinahanglan ang imong abilidad sa pag-explicar. Tungod kay patay kung patay man gani, posible pa mo bangon kung maminaw lang sa imong explicar, Franny. Tara. Pas, Franny. Tulad po ko'y laing transaksyon human nato sa atong tuyo sa basurero. Nagdali mo, Victor? Ay, nalagay na hinoon. Usa ka turo na. Nagdali mo, ha? Doon na ba mo ilakaw? Oh, doon namin lakaw. Nagdali, me. Bebe, dali na, Franny. Imong dadoon si Franny? Importanteng papel ni Franny niya kung lakaw karon Ruda. Dirtsuhan ko pagsulti kung asa inyo lakaw. Sa basura. Sa basura? Ato na, me. Victor, wag pa ka man! Unsa man? Mga to kag basura? O ikuyog di mo si Franny? Sa ako nang giingon niya, importante kaya papel ni Franny niya kung lakaw. Dili na ko gusto mo ato pa si Franny sa basura. Dili na ko gusto mo taak pa si Franny sa basura. O kung sa pag-hinungdan, ha? Nalimot ka
gyud. Ikaw na mismo man nagpili ni Franny nga may akong driver o may akong bodyguard. Hey! Huwag ko malimot yan na, Rhoda. Huwaman ko lang siya ni Hikayon, ha? Ay, kumala ka. Imo kaya po siyang personal na bodyguard. Personal na bodyguard nga magtaktak sa hugaw baho nga basura? O kunya magpadaol na ako kay bodyguard? Huwag ka yung magunahunaan, ha? Ha? Huwag ka managkala og mahadlo ka matakdan ko sa madali kagaw gikan sa basura? Hey! Kaniyot kayo. Dili ka mo sugot na mo taa akong basura si Fanny. Kay mahadlog ka nga matakdan sa hugaw o kagaw nga iyang madagikan sa basura. Pero nako! Huwag ka mahadlog matakdan nga imo man unta kong banat! Huwag ka mo tingog. Victor! Ay, sorry kaayo, Victor. Nga medyo nasako ko. Pero wato magpasabot nga unsa diha. Kay basan gani ikaw, bisan ikaw. Di na ko gusto mo tunob ka pa dito sa basura. Apan kay importante man kaayo na. Hala, sige, lakaw. Di ka na ko pugngan. Apan si Franny, ako gyung pugngan. Tungod kay doon ako'y kolektahonon karon. Usa ka milyon kapin ang akong kolektahon nun. Og naginahalan ko ni Franny. Kung doon na pala parehas ang abilidad ni Franny nga ni Adini. Hala, pagkuyog mo. Pero wala yung Franny din, he. Kung tulisan ko, manong tulis. Okay na magalos na ako kung nakukaman si Franny, ha? Ubali ako asawa, Franny. Nag-agad ba ako ninyo, boss? Si Rhoda, may kuyog eh. Thank you, Victor. Mag-ilis lang ko, Franny. Wata ko sa sakyanan. Boss. Sige. Layo mo ko patabangon, Franny. Sige! Kanus agyog ka ang adlaw nga magkahimamat sa kamis, Chris. Karon nga dako na siya. Magkamaugid si Rhoda. Aron makahigayon na sa mirong adlaw. Hi. Nakalitan ko. Nialagi ka. Importante kayo ni, mangwag ko magkahuwat niya mo pauli ka sa ato. Importante ka unsa. Bisan tungod ang kahimtang ko kinabuhi aning tawhana, layo na kayo sa tong katinigban, apan sayon kita, labi ka na yun. Kuno sa kadako ang nautang na tong buot ni Chris. Ha? Oo, anak. May mahinungdanon kong tuyo ni Chris. Papa Victor. Anak, gibalibaran ako ni Chris, kaya wa niya dawata nga akong ganting pasalamat kato niya. Nahugno kayo ko. So ka to, di na ko mahimutan. Busa niya ako nahuna-hunaan tungod kay nasabot na ko nga bisan dili mo suod si Chris, apan magtinagdanay ka mong duha. Ang tinuod, ako makasabot pa. Kay lisod to karon na niyang pagkatao. Magtinagdanay mi. Pero limitado kayo ang niyang panahon nga rin sasama na ako. Nasabot na ako nga mubo orang iyang panahon sasama na ako. Sasama na to pa. Kaya niyang gipalapi ang yatagan niyang halos tibuok niyang panahon. Mao ang mga katawhan sa basura. Kana maoy akong tuyo, Evelyn. Gimalibaran na ba niya ang itunon ko pasalamat mo sa adto na ko ihatag ang akong pasalamat ngadtos katawhan sa basura. Matod pa niya, mahalag pinangga niya ang basura. Labi na ang mga katawhan niya. Diha, anak. Anak tamusod. Anak na ko ipakita ang dako kayong pagpasalamat tungod sa iyang pagduwas nimo.
Tungod kay mahal makaali ang katauhan sa basura. Dan sa marasab, nagidawat niya nga akong pasalamat pinaagi sa akong pagtabang sa katauhan sa basura. Di ba, Evelyn? Unsang klase sa tabang, Papa Victor? Mayo gani kay naatol gihapon nga may kolektahonon ka. Matod pa nimo, mag-amping to. Mao nga kada panglakaw nato. Kinahanglan gyud nga may importante sab kong transaction. Aron. Unsa ba na, ha? Unsa ba na? Anad tingali kas pizzas, no? Maayo man kay kamuhino, no? Nindot sa kusig po og piso. Ops! Ops, mabangga ta. Bantay ka ni Ron. Bantay ka ni Ron. Agay. Lupakan. Ganin akong maayo. Grabe. God. Bugat. Pero pilit pa kastuko kung dili pa mahuman. Ang puktong paagi, ani. Mas solo na nato ang tanang panahon. Unsay paagi? Pati yun si Victor. Ha? Sumakot mo. Unya na. Kung makapagta, og nindot ka yung panahon. Dali, Chris. Toray. Unsa man na, Samboy? Ha? Mga bugas, mga dilata, mga vitamins, mga sinina sa mga bata o sa mga dagko, o mga gamit sa mga panimay. Ibang hatag nga nis kagabasura. Nalipay ang tanan, Chris. Kisa may nagpasiugda? Ha? Chris? Kisa nang hatag? Chris! Oh. Ikaw may nagpasiugda ni? Dili, Chris. Kinsa? Ang akong amahan. Si Papa Victor. Kumusta ka, Chris? Salamat. Nalipay sa piya kong nakita nga malipayon usap kayo sila. Kumusta ka? Ha? Dawat ang akong kamot. Gikan kong namasura, sir. Hugaw kay akong kamot. Bisan kano sa di gyud maangayan ang sama sa among mga kamot nga makikuptanay sa sama sa inyong mga kamot. Chris, ingon na ani ang akong batasan. Ingon na ani ang akong pagkatao. Di ko pilian kung kinsa man katong tao o klase sa tao nga gusto na kong suuron. Busa. Salamat, sir. Nakabati ka ba, Evelyn? Sukad sa una pa lang na akong pagkakita niya, Papa. Daan na siya kaniadto pa nga. Hait ang mga mata. Daan na siya kaniadto pa nga morag bisan gamay way kahimuot sa kalibutan. Kini pang higayon na nga nakita na akong bigaan ang iyang panagway. Kini pang higayon na nga maoy ug labing unang higayon nga bisan gamay apan mipahiyom siya. Ug tungod kadto nako. Way imposible basta matigigala ka lang. Kaniadto mo ingon ko, burukinto siya batasan. Dili sa ingon niya na. Bisang ingon lang ni ini ang iyang pagkatao kaya niya mabuhi ni Napita. Apan, tao gihapon siya ang hatag ang pagtagad sa sama nimo. Labi na yun sa sama nako, Emeline. Salamat sa maayo ni mong
tumong nining dapita, Papa Victor. Nagtumakot siya nga, sinalikway na lang ang sama nila din sa basura. Nasayop sila. Tungod kay niya kita nga tinuuray nga may bati ug mihatag og bili sa sama ni Chris. Salamat sa magipakita ning dapita, Papa Victor. Kita ang angay magpasalamat ni Chris. Ang himo lang niyang pagluwas nimo para nako, dili kawairan og sapi. Apan sa makanunayong kaayo, og kinimo ang paghatag sa sama nila, sa sama nilang bili kay sila mga tao ra sabi. Salamat pa. Nalipay kaayo ko. Nalipay ko kaayo ko, Papa Victor. Balikon ko na mga tao pa. Di prinsipyo nga manulti-sulti si Chris. Ni asab ang di prinsipyo kung huna-huna. Ang pagsugod og sinugdanan. Humok raman di ay ulo-ulohan ng basurero. Murag ito'y ngay kapikapon ang diyan. Mudayog tigaya sa kabuutan. Samboy? Daghan ang sa dekag ipatimbang ng mga basura, Chris. Unsay tuyo, Samboy? Kuan. Dinhibi ito struktura gani ha. Magbaybaw lang ta siya nimo nga maduty na siya sa ospital. Pero kaya nakita mo kanya nga daghang trabaho, wa na lang siya mutingog ug mubiyan lang. Bilit ko sa amahanog anak, Chris. Labi na si Sir Victor. Maikugon sa. Wa na lang kanya sa muka kay may gitrabaho ka. Mingon siya nako. Na ako na nako ni mo baybaw nimo. Nga tuan ang amahanog anak. Kumusta ang mga tao sa basura? Lipay kay Chris. Kung nakakita ka lang sa tanan nila mga panagway, lakip ang mga kabataan. Labihang yung lipay sa tanan. Tungod lagi sa kaayo ni Sir Victor. Chris. Unsa imong paniid ni Sir Victor? Unsa imong tan-aw ni Sir Victor? Dili diha ang hukom sa una nimong tan-aw sa kabutang o tao, Samboy. Nga de, Chris? Sorry. Di na ko mangutana. Hain si Tansing? Ambot atong tumbuyaw eh. Ingon man doon ako nga. Doon ako na siya problema. Milakaw man to. Nagkakita agad mo, boss? O nagkasulti pag yun, Friday. Nakabatid ako og mga istorya bahin sa batasan sa basurero. Apan diyang nagkaatubang og nagkasulti kaming duha. Unya, unsay resulta? Inasulta na ako. Grabing mag-amping sa iyang ipanulti og mga lihok ang basurero, Friday. Mga nadasyog na interes kong samot. Nga makabig na ko siya armutipon sa akong grupo. Gamit kain nato ang basurero. Kayo sa kong napanidaan niya, may nampingol kayo siyang ipanulti og lihok tungkol sa talag sa uring baruganan o prinsipyo, Friday. O kana mao'y hinungdan, gamisamot ang akong gana nga arisya mo serbisyo na ako. Nagkinaran kong tao sama ni basurero. Tungkol kinakita na ako sa umaabot, nga ang muhari mauna ang drugas o mauna sa'y ampuan sa katauhan dinhis Pilipinas. Franny? Franny, wak ka mo tingog. Gusto ba nahimuot ka sa kong istorya? Hey, wak ka mahimuot sa kong istorya? Sigurado ka na nga makabig nimo ang basurero, boss? Matun pa nila, Hilumon. Panagsarang musulti ang basurero. Kanunang ilang makitaan niya, hait ang mga mata. Matun pa nila, murag
may tinaguang pagdumot o panimaos. Apan, wa ko mutuo nga hilumon siya. Ang akong gituhuan niya, panagsara siya mo sulti. Sinukod ang niyang ipanulti kaysa ako na niya kaingon. Inampinga ni basuriro ang mga punga iyang litukon. Apan, wag yapo ko mutuo na kanunay hait ang iyang tinanawan. Tungkol kay, may pahiyong siya. Matol pa nila nga, mao katong labing unang higayon. Labing unang pahiyong mga ilang nakita sa basurero. Apan, nailahan yun ako. Naklaro yun na ako nga may gitako siyang pagtumot o panimaos. Kung kinsa ang iyang gitutan, kung kinsa ang iyang panimaslan, wa na ko mahibaw, Franny. Sa ato pa, ihinayon yun nimo. Ihinayon ako, Franny. Ang basurero. Kuhaon ko yun ang basurero, nga usaon niya sa akong sinaligan. Duha na unya ka mo, Franny, nga akong sinaligan. Busa adamandamang imong kagalingon, aron basuon nimo ang basurero. Kay magkauban yun mo niya sa akong organisasyon. Ihunong gud una kini sa kanan. Ihunong pa! Nausa ka? Ngano kay? Nagsige kong giyawit kare pero ikaw wag yung kay tingog-tingog diha. O saan man nasukol ka na ako? O saan man nasukanin mo na ako, Franny? O saan man? Nakakita ka na iinis na ako? Hello, boy! Ano tingnan kay gusto na ako? Wala ka ba ikong man ako, Franny? Hino, wala ka rin mong singgaa. Wala kong sigaang-sigaakan. Tuyang ka lang. Say patuyang! Say patuyang! Yan naman di ay! O sa mali, gikalagawutan ha? Imong bana! Ingnon bitaw ka na akong apat ba na to siya? Pwede dinisap ka kahadlo ka! Sa'yo na ka lang, ana. Wa yung kay utok. Wa yung kay kwintada. Unsa ka? Wa gini kakakwinta-kwinta kung unsa ng imong bana karon. Likon pa na sa batong putaw, Roda. Bangga-bangga asyan ang pagkabangga. Ikaw mo'y magupok-gupok. Pues, unsa malagi mo nasok, Andy ha? Nakakita na og binta si Victor. Nakakitag binta? Nga! May pabor siyang nakita nga makabig niya ang basurero. Basurero! Ganang problema na mag-iba ng basurero, oy! Dili lang hibawan. Usa unya kaadlaw, anak. Usa na siya sa sinaligan sa imong bana. Kay bilib kay siya sa basurero. Grabe kayang pagdaig sa basurero. Oo niya. Ay, bahala na siya ng basurero, oy. Basta ikaw, permanente nga ni anak ko. Nga naman, ha? Mura ka bang nauyog sa basurero, oy? Insecure ka? Ha? Nga secured naman ka na ko? Bala ka lang ko, Roda. Usa? Dili sa ingon anang hitabo nga paagi sa pagkabagat mis basurero. Nga mag-abot mi nga mahimo na unya kaming kauban kay mga sinaldigan sa imong bana. May ipasabot ka. Pasabta ko. Rodora. Pasabta ko! Rodora. Maayo sabing mahibaw ka. Pero isaad una nako nga kinirasab ang imong mahibawan og dili ka na mangutana pa unsay dugang pang hinungdan nganong di ko makagusto og napungot ko sa basurero. Sultihi lagi ko. Nga naman di ay. Dako siya kalabutan sa akong kinabuhi. Ingon man sab ko. Dako og kalabutan sa iyang kinabuhi. O sa may rason
og hinungdan. Bag-o pa gani ko misulti nga kadturay gusto na kong imong mahibawan, nangutana ka na yung unsay rason, unsay hinungdan. Kana lang una, kay misaka akong dugo sa kong o. Huwag hilom na ha. Ibasig ibangga na ko ni sakyanan o matudas ng duha. Oh, ayaw kong binuang diha, Fran. O, pabayag yung kumatagbo ni mo. Ay, na problema kagit sa basurero? Wa lagi ko ilaan kapainan. Kinina lang cute. Kinalang makuha na ko iyang bag. Masilo ako, Chris. Isumpat ka na ko. Ibuhatin ako kay nakinahanglan kay ko. Sige, gookod mo. Makaapas mo kamay ako. Anak ko niya magi. Musuot ko sa kabayan. Safety na ko din eh. Luwas ako din eh. Asa ka? Chris! Di ka makapugong na akong kasanto! Dini! Huwag ginungdan yung pagbabag na ko! Di ko masagot na masantal sa ko ni manigayo na, Chris! Tunol ka ng daan ni mo, Tansing. Dili! Ako na ni! Di ka dungog ka! Ako ni! Ari ko maagi sa pikas. Di na ko niya makita. Di na ko niya maapsan. At ako maagi sa ilam sa Burnal. Doon ako sa baba sa Burnal. Di nakakitas. Di na makikitas, Chris, na ako. Sa Chris! Kalit si Bitungan sa kong kilid! Dili ka makabuhi, Tansing. Di ka yun makabuhi. May lagtanon ka! May lagtanon ka, Chris! Abi na! Balik din ako ba? Hinaguan ko na! Ako, Bila! Di ko ni ibalik. Ibalik ko rin sa iya. May lagtanon ka, Gila! Magpatay na! Hindi na di mayatay ako! Lupaong tagad ka! Pakyong tagad ka kung di na di mayatay ako! Ayaw ko pugsa, Tansing. Katapusan na lang hangyo ni ko, ha? Hangyo ko ni mo! Mahigayon ka pang mabuhit kung imo na ibalik na kong bag! Dili kini mo. Kinawat mo ni. Kahit kang yan! Kasalo ako. Ipugos ko ni mo. Ipugos ko ni mo. Marog. Imo ko ipadagop! Imo, hindi ko ipadagop, ba? Pulis na nagbarong sa may eskina. Puwi ko! Ayaw ko ipadagop, ba? Maloy, tawagan ako, Chris. Ayaw tawag kay Santa. Ayaw ba? Wata ko din eh. Kung mulakaw ka gani. Kung di ka gani mahuwat na ko. Ayaw na ipakita ako, ha? Oo, maghuwat ko ni mo. Huwatan ti ka, Chris. More pa. Ihatag lang na ako kining baga ng pulis. Oh! Chris! Nabasa ang lagi mo dos, Tansing. Wala naman mo doon. Kaya, Tans. Solba na yung problema. Gawaso na mo dito, Samboy. Okay. Oo. Gawasan ninyo. Boy. Boy. Ayaw ka rin lingkod. Sige. Suod balihog. Pasaylo atang ko, Chris. Naklaro ka yun ako. Samtang nagturgos kong kariton, gikan nagpatimbang sa mga basura. Gilabni ni mo katong bag sa babae. Kung sa may mong problema, nganong wa
ka man mo doon ako nga may problema ka man di ay. Mauwaw ko ni mo, Chris. Unsa imong problema lagi? Ako ngayon ba? Akong girlfriend. Adik. Wala naman siguro tangit palit og drugas. Mamiyangyo siya na ako. Nangayo siya na ako kwarta. Mau namaltak na lang ko. Al maihatag ko niyang igapalit og siyabo. Napugos ko. Mingon siya na ako nga. Dili ko makatagog para ipalit ang drugas. Iya akong buwagan. Iya akong ilisan ng drug pusher. Para makahatag niya sa oras sa iyang panginahanan sa drugas. Nadlak ako mawasan ako kay in love kay ko sa kong girlfriend. Ipuso mo mga butang, Tansing. Adto tipon og puyo sa sama nimong babae. Ayaw din eh. Nanumpa na ko. Di nagyo ko mabuhat sa sama sa imong gibuhat ganina. Gidungtan ko ang maong buhat. Apil sa akong pagdumot ang maong buhat. Oo. Hugaw kining among dapit. Apan gipaningkamutan namo nga limpyo ang kahimtang sa pagkatao sa tanang naa dinhis basura. Mas hugaw kapas basura kung di ka man ganit mo biya sa mong buhat o magpaulipon ka sa dili tinuod ni mong gibati. Babae ka, dili ka lalaki. Mangingilad ka sa kaugalingon ni mong kinabuhi. Maoy tuhui ang kabatuoran, Tansing. Di na ko buot nga makitaan ka pa na ko dili sa basura. Nakasabot ko, Chris. Paghipo sa imong butang o biya din sa basura. Katawan ng tingali para ninyo. Pero mao kini ang labing tinuod. Ayaw ninyo hugaw-hugawi ang basura. Mau din ang nahitabo. Ay, naatlag na rin ka ng Crisanto. Nahibawa naman kasama ko sa sayan din isuklad pa na itong mga bata pa mi. Kami si Chris. Nagdako mi sa pagpaglab ni og panguot sa mga butang sa lang tao. Nagtuol na gani mi. Nga hangtod sa hangtod na gid ang among kinabuhi nga ingon ni adto. Apan, kalit kini tabo. Nagausab kami. Pinaagil sa ni Chris. Sultian ka. Sa ako lang nahibawan. Way mo barug ang Chris sa kakusog ng mudagan. Mutuloy tabo ka niya. Bisan asa pa ka mudagan. Maapsan niya pong kakasanto. Nya. Asam ka pa ingon. Asa kamdang mo pagikan din eh. Hala, nag-asa ko isang ko. Lagot og samot niya. Kinsa? Ni Crisanto? Ingnan ko niya, babae ko na ko, di ko na ko lalaki. Ikaw, Samboy. Asa may imong tanaw na ako, ha? Ay, hindi mo tansin. Muparsigi gud kasi mong kagalingon. Nga magtuo sa usa ka lalaki gud ka. Ay, Hilom na, Samboy, oy. Pusngag ka, antay nung kamuri mo. bebe. Paghubo ko lang. Paghubo sa akong tubangan, be. Isa? Paghubo! Usa ka na! Paghubo sa akong tubangan. Kaya tanaw na ko. Kung lalaki, magid ka. Sige na. Ay, ranti ka! Be. Be. Ay. Kini na. Paghubo lang sa akong tubangan. To. Lami, arabaglawa siya mo. Uy! Sige. Aron ka lang mo to, o lalaki, gid ko. Oh, sige. Ako ba ako si Batukangan, Samboy? Dali. Dali. Sige na. Oh. Ay. Kaya, Oh, kana. tanawa! Tanawa! Oh. Anong waman mo gilakaw sa gusto sa mga garsones? Ilakaw sa paubos. Karon pa ko ni mo, Samboy. Ilahos ba? Bayot mo ni ka?
Agoy, paita. Naghinam-hinam ka, Uroy, no? Happy na magtuon mo laway ay. Kung gidayon para kong hubo, kay gusto lang ka nga makakita kung unsa ko ka macho. Layas na. Layas, Tansing. Layas. Uy, unsa naman gidugayan? Layas na! Karon mo tuon ako ni mo, Papa, nga kinasing-kasing kini imong pagtabang sa mga nanginahanglan. Maubitaw, gusto sab kong musugyot ka usab. Kung sa dindot ka ikahatag na to sa mga tao nga duulo sa kasing-kasing ni Kasanto. Sige, paminaon ta ka, Emilin. Nga maatiman ang mga panglawas dili lang kay sa mga kabataan sa maong lugar, kundi hangtod na sa mga may edad na. Usa ko sa gihimong consultant sa healthcare sa mga depressed area, Papa. Sutihan ka lang na kong daan, Emilin. Nandili ko interesado sa laig dapit. Gawas sa yun sa basura. Sir, pabuhati og dakong klinika ang maong dapit, Papa. Yes. Ug salamat sa imong gisugyot. Sige. Pabuhatan na tong klinika ang dapit ni Dani Crisanto. Victor! Unsa ang gihinungdan? Nganong kamo magyong amahan og anak ang nabuang niya ng Crisanto? Unsa magipagtanaw pagtuan ng Crisanto, ha? Ilabit ka na, Emeline! Doktora ka! Samtang si Crisanto! Usa ka basurero! Hey, Rodora! Hinay-hinay! Ayaw anang paturagas lang! Katungod na ako ni, ha? Inahan ko ni Emeline! Og labang sa tanan, asawa ko nimo! Kamu nang duhang gusto mo, aleluya sa kabasurero! Kaluod ba ninyong hunahunaon? Hey! Matod pa na ko, hinay-hinay lang! Rodora, usa ka ba? Wa bang mo magkwinta kung unsa kalapad, kung unsa kataas ang gintang sa basurero diha nimo, Victor? Ha? Labaw na diha nimo, Emeline! Ikaw na iway kwentada, Rodora. Bisan patingalig hutdon ang tibuok natong pagkadato. Apan di mapaigo aron ibayad nato sa kinabuhi sa atong anak na giluwas sa basurero. Bihagad na kita. Ikaw na ibihagad! Wa ko'y labot! Ako'y bihagad. Aray tunol niya ang pasalamat sa kaluwasan sa atong anak. Apan bisan paghikap, bisan sa pagtanaw sa akong hitunol niya, wa kinibuhatas basurero. Kunwa pa ang basurero, Rodora, niya pagkakaroon si Emeline. Hay na ka nga itong anak! Kaya wala na ito makita. Gusto ka pang maminaw kung wa pa ang basurero kung unsa ng nangatan sa itong anak? Ughain ka ang atong anak karon. Bisan sa ingon lang aning pagiha nga atong ipakita sa usa ka basurero nga malipay ug musayaw ang kasing-kasing sa kalipay nga makita niyang may mubati ug maluoy sa sama niyang makaluluoy. Ayaw kong sultihan na, Victor! Tungod kay nahiba ko nga may interes ka sa basurero. Ha? Ayaw kong sultihin ni Ana, Victor! Kay nahibaw ko nga dunay dakong rason og hinungdan nga mao nagpaluyo ka aron magpalapad ka sa basurero. Unsay buti pasabot sa gisulti ni Mama, Papa Victor? Pasagdi nga masayop ang imong inahan kay para nako. Kinsa may atong hatagang pagtabang gawas niya atong angay tabangan. Kinsa may atong tabangan kadtubang sama nato kaarunahan. Kinsa may angay hatagang kalipay sa nag-awas-awas na tuga nato. Ha? Rodora. Emeline, wa sa kasing-kasing sa mong inahan ang paghatag og kaluoy ngadto sa angay kaluyan. Dautan ba di ay nagkining panalangin nato karon nga gikan sa Dios atong patinawon og bahinan usab sa maong panalangin ang mga taong kabus. Padayon mo inyong debate. Papa Victor? Sige. Ipadayon nato ang atong plano. Sa labing dali kayon,
Kabuhatan akong dakong klinika nga mao'y dangpanan sa taga-basura o gasikbit kadapit sa basura, Emeline. Ayaw ka bala ka. Kumplituhon ako sa tanan ni kinahanglan ang maong klinika. Usak kini kabutang, isip dakong pasalamat na giluwas kas basurero. Salamat pa. Pero sultihan ta ka. Sadyang mo pa na ako matugad ang pipila kabahin sa pagkatao ni Chris. Murag ako mao'y sakitan og maluoy kung tawgaw na siya og basurero. Apan sa tiyang nabati na ko ang baruganan. Ngabisan pa sa iyang pagkabasurero. Pandungog o garbo kaayo niya isip basurero. Isa mo tang ako pagdahig ni Chris pa. Matod pa niya. Kunuha pa ko na silang mga basurero. Kinsa pa may manglimpyo sa mga salin ug hugaw sa mga tao ug sa kalibutan. Wala ka una ko. Ipandam na ko ang kantidad kung pilay maggasto sa tukuro ang klinika. Salamat pa. Bye! Kung buot gultong karon, kinsa ka mangyod basurero? Apan tungod kay dako kag matabag nako. Musang kinahanglan mahimuot ka nako aron makuha nako ang imong simpatiya nga rin nako. Kaya ako loyo, Franny. Gikan sa akong tangkugo, paingon sa ubos. Okay. Okay, Rodora. Kana, wagit ni ini si Victor. Di ara ganini mo. Nindot kayong paminawon kung dapat ang ibang mga ngapil o kaki mga pungot sa akong panit. Manindog akong balhibo kay hait kay ibong bungot. Nindot gihapon og barog, Rodora. Gusto na kay kong masulot ta ang tanang panahon. Nindot na kayong patyon si Victor. Lipay ka? Lipay. Tug-ani ko sa tinuod, eh. Ganahan kit ka na ako, Franny. Kanindot pa ni mo, Lupig pa ni mo batanon. Mo'y nakalami sa mga kwartahan kay makapalit bisan unsa nga ma-maintain ang ganindot sama ni mo. Unsaon makapagpaagi, no? Kung ibutang nato nga, ipapatay nato si Victor. Mo na bisantop karos ko nahuna. Ang basurero. Basurero? Manihuo na to. Nga ang basurero mo'y madakdakan sa tanan. Mao'y mapasangilas kamatayon ni Victor. Wow! Ang basurero? Oh, si Crisanto. Sobra na kay si Victor. Dili lang si Victor. Lakit na si Emeline. Naglagot akong maayo. Kay sila naging duhang na interes sa basurero. Nagkauyon ang duha. Ayaw na sila kilabti. Ang mayo ni mo buhaton, uyon-uyon ni ang amahan og anak. Ipakita nga nakumbinsi kasab silang interes ngadto sa basurero. Marali? Wa kay mahimos pagpugong sa amahan ug anak. Musa uyon ni sila. Ubani sila sa ilang tuyo sa basurero.
Kung makabig na ang basurero sa imong bana, inahalang mausab ni ang imong buhaton. Unsa may akong buhaton? Paminaw maayo. Wa na kay mahimo nga pugnan nimo ang pagkaungo sa mahan ug anak nga madani nila ang basurero. O lagi, nahibaw ko. Unsa may akong buhaton? Ang tinuod naghinam-hinam kay ko nga magkakita na Miss Basurero. Apan anong kung kayo kung mahitabo na kana tungod kay ang basurero mao'y atong instrumento nga limpyo ang kamatayon sa imong bana. Franny! Human mapatay si Victor, ang basurero mapasangilan ug diha na sabnako siya patya. Maayong huna-huna. Limpyo dili ba? Oh, Rodora? oh Franny. Kung mamatay si Victor, ikaw mo'y mupuli niya. Ato na unya ang tanan. Kalipay na kanako. Pero karon pa ko. Ngayon gusto mo sa mong patio ng basurero. Franny? Unya ko na ikaw sultihi kung mapatay na nato si Victor ug ang basurero. Pagkakaroon, ako lang una ang sekreto. Sa ato bawa na si Tansing dinhi. Wa na. Gabi pa mang milayas. Atin na uray. Nga nawa sa tansing tungod sa gibuhat. Kinsa may ang gikauwawan? Katohan na kana. Kanang nang limpyo siya tresikad. Si Chris. Sige, doktora. Ikaw na padayon dito. Kaya mabalik na ko sa kong agi. Salamat, Samboy. Huwag kaso, doktora. Aray na ko. Suod lang palihog. Kung di kalainan sa suod barbarong. Kadaghan naman tingali ko makahasod sa barong-barong. Kani atura unta kong gilainan pero nagsige kong balik-balik din ayaw magdugay. Importante kayong akong pakisultihan nimo. Nga anak ko. Nakigsulti ko sa City Health Director. Dako ka siyang uyon. Gikuyugan ko niya sa mayor's office. Ug dito, nakigsulti dayon mi sa mayor. Dako sab kaing uyon ang mayor sa maong project. In fact, gipaubanan dayon ko sa maong dapit nga katukuran sa usa ka dagkong klinika. Ang maong dapit iya sa city government. Ang maong dapit dili kaayo layo dinhi sa labayanan sa basura ug ang maong dapit sikbit usab sa gitawag og mga depressed area. Unsa man kining gisgutan nimo, doktora? Ang maong dapit tukuran og usa ka dakong klinika. Aron matagad ang panginahanglan sa mga problema sa paglawas sa katawhan dinhi sa basura ug sa ubang katawan nga sikbit nga dapit. Ha? Chris, nahibaw ko. Usa kini sa imong mga damgo, dili ba? Usa sa akong gipangandoy, doktora. Nahibaw ko, anak Chris. Ang gobyerno mo'y muhatag sa gipangandoy na mo din sa basura? Ang akong amahan mo ay muhatag, Chris. Yuta na ang gihatag sa gobyerno. Apan ang dakong klika, ang mga kompleto niya mga gamit, gikan sa akong amahan. Wa ko magtuo nga ingon ba din ni ana ang kakasing-kasing nga tabang sa imong amahan. Nalipay ka ba? Nalipay, doktora. Gusto ko nga makiksultig personal sa imong amahan. Oh, Chris.
Gusto na ko siyang pasalamatan. Ganun dayon kung gusto ka. Tawagon ako si Papa Victor nga makiksulti ka niya. Kapoy! Dali, Franny. Kumusta Ginoo Lakaw? May mga lakaw bagon Miss Franny nga mapakyas. Mayo. Franny? Lingkod? Kumusta ang Lakaw? Epektibo ang nahimo na tong taytayan sa inspektor. Coffee, Franny? Palihog. Excuse. Sige. Padayon, Franny. Okay ba ang nahimo na itong taytayan? Epektibo kayo, Boss Vic. Hinoon, dili na to kalikayan nga klaro gud kayong mag-arte-arte kunuhay. Labi na kung mukomentaryo na drogas. Mahadlok kang maminaw kung ang hisgutan mao ang kalagot sa drogas. Roda! Unsa? Base si Franny rin ibong kutawag kape. Iya pa yung timpla. Magkape di ay ka? Ayaw ka balaka. Kutawan ta ka kape. Sige. Ipadayon itong ibong sulti, be. Ito. Maglagot sa livelihood, ha? Maglagot kunuhay. Pero, kalit lang mo ingon og pilamay ako. Diba? Hello? Hi? Mau ba? Dara ang kape ninyo. Maulay yung sulti? Ni kape ni mo, Vic. Okay. O sige, muanhak ko. Victor! Karoon na yun, sige, muanhak ko. Mulakaw ka, Victor? Mulakaw, Korodora. Sige, dara ko na pa yun, Evelyn. Ina si Chris, dara ko. Tanawa. Nainomdom ko sa milabahing presidente nga magkaangkaan nga maglakaw. Gibiyaan lang taay. Wapagani ka mahumakistorya pero milakaw ang bidak tawhana. Mura magmabuang ni mong bana ng basuriro. Gibiya alatas krupong hong dako. Sakti lang. May noon. Kanindot din nga atong kahimtang karol. Kitarang doha din Ato ta sa mo kwarto ni Victor. Mau ba? Masahiyan ka na ako ibabaw sa kama. May kapoy man ka. Arte lang tong ako. Kapuyan ka ako kung ikaw may akong ika-enkwentro. Okay. Gusto ko mutilaw ibabaw sa inyong kama ni Victor. Bitaw, may nang mag-practice kang daan. Ikaw rabay mo puli ni Victor kung mamatay na siya. Okay. Tana sa inyong kwarto. Ding! Sabi. Balik sa agi. Mabalik sa bahay. Doon ako nalimta na. Sige na, balik sa agi. Mabalik sa bahay. Sobra pas kwarto sa Hari O'Brien na kininyong kwarto ni Victor Roda. Naninitay ko bisag humanata dito sa suki na itong dapit. Tingin ko pulaan ni mo, Fran. Patay. May nanuktok. Naay tao. Franny! Wala. Usaon na ito ni Rona. Usaon na ito. Ayaw pagsigig, Franny. Ayaw pagsigig, Franny. Ay, sorry, Ma'am Rhoda.
Ikaw din ni Terya? Ay, pasaylo ako, ma'am, pero mibalik man si Sir Victor. Hay man siya. Naa sa ubos, ma'am. Naara sa sakyanan. Wa na lang siya manaog. Nalimtan man niyang paborito niyang bag. Gisugo ko niya sa pagpakuha. Naara ko doon niya ibutang sa lamisita nga dool sa bintana. O sige, what? Akong kuhaon. Kinsay na? May balik si Victor. Tuari siya sa sakinan. Si Terya ang gisuguan kuhaon iyang bag. Sige, gawas na ang dinhi. O balik na sa kama. Itunulan ako ang bag na to ni Terya. Apin ako si Victor. Tuwa na? To ana. Akong gitugon si Terya. Nga pataw ko na si Victor nako kung mapauli na siya din. Oh, Franny, ang butoy. Tigit ko, pulani mo. Oh, Franny. Importante kay niyang basuriro. Ayaw ka, Solana. Total, pati nun bitaw silang duha. Oh, gusto ko maligo. Wow! Akong paborito kaayo ang banyo. Grabe kay ka mo pagana na, Kauda. Dali sa banyo. Niya na si Chris. Chris! Nagpasalamat ko sa Ginoo. Sa katapusan, itugot na yun niya ang higayon niya makahatag kong tabang sa nagkinahanglag tabang. O gini, pinagisab ni mo na sa akong pagkasabot, wa maglagyuay ang pagbati gantos mga tao nga angayang tabangan. Tungkol kaya sutihan ka na ko, Chris, prangkahan ko ikaw, bisan tunog ingon ka lang kiniini sa pag-ila sa kadaghanan, aban may talaga saon kang pagbati o kanaiya. Ug mao kalay, usas sa mga hinungdan, ngano nga gusto ko ikaw mahigala. Ug kung itugo sab nimo, magkasuunta kitang duha. Dili angay nga, ikaw mo'y magpasalamat, sir. Kami mo'y angay magpasalamat nimo. Gituan biya nako nga sa among palibot. Maihap na mga tao nga bisan sa ambit, dili makapaambit. Tungod kay sama nimo, imong gituno sa kinasingkasing ang tabang ug kaluoy sa mga tao nga sama nako. Daghang salamat. Doon na pagid ay mga tao nga ingon nimo ka maayo, Sir Vic. Prangkahan ka lang ako, Chris. Ang gusto na kong tao mo ang samba nimo. Ug ang gikinahanglan na kong tao, mao ang samba nimo. Way katarungan nga nung way putol-putol ang pagpasalamat ni Emeline Diari mo. Ang uban pa ka ha, saway lang ang magpabayad sama sa nabuhat nimo sa pagluwas sa akong anak. Apan ikaw, Chris, imong gibalibaran ang akong gitunol nga pasalamat niya nimo. Diha, nakaingon ko nga angay kang respetuhan. Prangkahan ka nako. Ikaw mo ay mipukaw nako. Aron mo bangon ko og magpaduol sa mga tao nga mao'y angay tabangan. Mitabang ka man gani nga ingon lang ni ining kahimtang ang sama papakahada ko mo ay dili matandog og sama nimo. Prangkahan ko ikaw, Chris. Nakog nahimo ang imong pagkatao, nga rin sa akong pagkatao, tungod kay nagkinahanglan yun na ikog kausaban. Emeline? Gisultihan ko na si Chris sa tanan bahin sa maong project, Papa. Kinasingkasing ka ng tinuod o hinugkad yung kanagikan sa kong kinahilagman, Chris. Okay. Di na ko na ngayon kining akong pangutana. Gidawat mo na ba ako nga usa sa imong mga suod sa imong kasing-kasing? Nakaingon ko.
Tinuod kang tao. Tungod kay may hunahuna o may kasing-kasing ngadto sa mga kabus o mga makaluluoy. Himuwa akong alagad, Sir Victor. Himuwa akong sulugoon sa tabang ug kaayuhan sa imong mga tumong alang sa mga tao nga nakinahanglan sa imong kaluoy. Salamat. Salamat, Chris. Apan, di ka na ko alagad. Labaw nang di ka na ko sunugon. Kung dili, suod na kayayong. Suod na katambayayong na ko. Sa kaayuhan alang sa mga tabanganan. Daghang salamat, Chris. Salamat din kayo. Sa labing dali, mubarog dayon ang dakong klinika dinihing dapita. Salamat, Chris. Karon pa nako mamatngunay nga. Migaan ang akong dughan. Kay kani ato sa matagi kayo nga magkaato bangay tang duha. Bugat kaayo ang akong dughan. Tungod kay nasabot yun ako nga wa kay kahimuot nga to ni bisan kinsa. Murag ko kay pagsalig ni bisan kinsa. Murag Kaaway na ko ang kalibutan? Kaaway bitaw na ko ang kalibutan. O kanunay bugat ang akong dugan. Apan salamat na mihatag ang higayon nga mobati sa beko ug kagaan sa akong dugan. Kay nahimamat na ko ang imong amahan. ang ako dading amahan, Chris. Ako di ay. Ang sa tinuod ni mong gibati nga rin ako. Ay bundok na malabay ang puno. Ang langit ay dagat na Mga higala, paminawang sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Cruz o Diablo. Writer Fermin Colliantes Gomez. Direktor Andrew Banate. Music Don Gonzales. Sound Jun Villamor. Technician Achilles Hisem. Gidalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center, Cebu. langit